Sa bag-o pa kong nag-serve og simbahan, kanang ni-active na ko mga 1985 dito sa Guadalupe. Pagkabati gid nako aning maong ebanghelyo, mura kog nalainan kay ang ako magungtumong nga ni-serve ko sa simbahan para magmalinawon ang among pamilya, ang among mga kaliwat, ang among kinabuhi. Nya kay giingon man noon ni Hesus diri. Unsa niyang giingon? Nianhi ko aron magkabahin-bahin mo, magunay mo kamo mga ginikanan o mga anak, magunay gaaway. Naku, unsa man ning klasihas Ginoo nga away mahinoon? Nilingay mong tupad ing nawa ka ma-discourage. Sige tagsimbas Ginoo para magmalinaon. Unya ang iya din giingon diri, dili panagdait ang akong gianhi kung dili pagkabahin-bahin. Unsa man ning Ginoo nga sa sige na nakong serve tinuod gyud nagkabahin-bahin gyud mi. Ang akong mga uyuan uban, mga iyaan naglagot nako. Ang akong kauban sa simbahan molibak nako. Hangtod ni sud na kog seminaryo, ang ako mga kaubang seminarista motamay nako, masuko nako, hangtod na pari nako karon, ang ako mga igsoong pari molibak nako, mudaot nako. Hangtod na lang tingali mamatay ko, libakon lang yapon ko. Pero doon ako'y usa ka butang nga nakita. Unsa man? Ang tinuod nga nagsunod sa Ginoo malinawon. Ang tinuod nga nagsunod sa Ginoo dili mangaway, musugot lag awayon. Ang tinuod nga nagsunod sa Ginoo dili magdumot pero mudawat lag dumtan. Ang tinuod nga nagsunod ni Kristo dili mahadlok, malinawon kanunay bisan pag lutuson, bisan pag patyon. Ug ang nagsunod sa Ginoo dili mahangol og kwarta pero magsigig panghatag og kwarta. Ilingi ay mong tupad. Ing tinuod kang nagsunod sa Ginoo. Lingi ba? Kanang wa mo lingi gasunod nas demonyo. Nganong magkagubot man mga igsoon ang pag-ari ni Kristo magkagubot man kalibutan. Tungod kay sawap asya moanhis kalibutan, ang kalibutan giharian sa sala, giharian sa yawa. Og hangtod karon, hangtod sa katapusan sa panahon, dinhis kalibutan, maghari ang yawa dinhis kalibutan. Mao nang gitawag ang kalibutan karon og Valley of Tears, walog sa mga luha, walog sa kasakit, ngano man kay ang yawa mo'y niya dinhi. Nya pagsud na sa mga Diosnong tao sama ni propet sa mga propeta, Moises, sila si Jeremias, kaning gihisgutan sa unang pagbasa, ang kalibutan masuko. Ngano man? Kay madisturbo ang iyang pagkadautan. Kana bitang taong dautan ug imong tuparan, masuko na animo. Tanawan ang imong bana nga nangabit, dipigi gamay, di ba muwakli na animo. Hasul Ngano man? Wa naman kay lami. Ang iyang mang kabit mo'y lami. Labi na yung imong gaus-gauson, o niya imo pag yung ingnon na, I love you, ay, saba pa nito, o ibat ni mong buang nga kadiya, muana man na, pero kadto siyang kabit, anak, ganahan, ka na mo paray, ka na naman pulos, man sila impirnohonon, tupara na ni mong langit nun, masuko na, niya kung ikaw, asawa ka pananglitan, urbana ka pananglitan, nangabit na ng imong spouse, niya siging kasuko ni mo, unsa may imong buhaton, matod pas ikaduhang pagbasa, dili gyud ta mulunga. Usa kini ka lumba, usa kini ka panag-away, ayaw lunga. Unsa may dili ni mulungaon? Ayaw lunga sa paghigugma. Sige higisag ingon, maging sino ka man, mamahalin kita. Nga iya di kang tamparoson, igtamparos, maingon din ka, nothing gonna change my love for you. Iparok din kanya sa bungbong. Iya pa yung kang luokon. Ingnon dahil mo, till death do us part. Awa ay yung luma.
Unsa may resulta? Patay. Sama ni Kristo, wa mulunga, giluto siya, gi-persecute siya, gilatigo siya, gipapas as cross, gipalansang sa cross, wa gyud mulunga, patay. Gilinga imong tupad. Ingna di tikalungan. Ingna di tikalungan. Higugmaon gyud tika. Kita lahi man on, dili man lungan og paningil anang utang. Iki hapag gyud noon. Ayaw nahunong na ana, ayaw kahangol anang kwarta, ayaw higugmaa ang kwarta, labaw sa tao, labaw sa Ginoo. Higugmaa gyud ang imong isig ka tao, dili kwarta. Mao na ayaw lunga og hatag og kwarta sa nangutang nimo. Bahala nagdili gid siya mo bayad. Ngano man kay ang Ginoo gani nagsigig hatag bisan pa man sa iya ganing dugo. Gihurot gid niya hatag. Ikaw noon napamangkadihay kwarta, ayaw lunga og hatag. Mao bitaw nga kamo nakakita man mo no sa among nabuhat didto sa San Vicente Ferrer Parish. Mao toy una na kong parokya, ikaduha ning inyong parokya. Didto sa akong unom ka tuig, naka-raise ko didto og mga donations nga niabot og mga 340 million kapin. Mao nang na-improve ang maayo ang San Vicente Ferrer Parish. Makita man na ninyo inyong adtuon nya inyo ikumparar atong 2019 pag-adto nako nya inyo ikumparar ang 2025 lahi kayo. Pero kinsa maning mga 300 naghatag aning 300 mga 40 kapin million. Dili mga taga San Vicente, naapil paganing taga Compostela, mga online parishioners nga hangtod karon sige lang gyapon sila hatag. Unsa may ilang gihatag? Unsa man? Hilong kaya mga slots. Kaning akong sikat-sikat na nga slots. Unsa man ang slot? Minimum donation nga imong ihatag sa kada project nga akong i-propose or himuon. Lingi imong tupad ina nakapalit ta kag slot. Sa atong record na ay mga 100,000 more or less ka mga tao nga nagsigig palit og slot. Pero naa dihay mga around 20 to 30,000 nga di gyud mahimutang mo palit yung slot labing menos usa ka buwan kausa. Naa say uban diha, naa siguro sa mga 5,000 to 10,000 kada gyud semana mo palit gyud na silag slot. Ginagmay og dinagko. Kamo dinhi nga nanimba karon, labi na mong wapa kapalit og slot, mo palit mo. Og mo palit gani mog slot, perting dakuas ato onyang mahimong improvements dinhi. Doon ako ning Osborn pagpahibaw ninyo ang akong gitawag og basic principles, guiding principles sa atong panagkuyog dinhi sa parokya. Og unsa maning mga butanga nga nagkinahanglan sa tag mga slots ani kaning Trust Cebu. Kinsa may nakamemorize pa sa meaning sa Trust Cebu? Taas ang kamot. Uy, duha naman lang kabuok. Ako na sa ning balikon kay haron ma-check ko ninyo, ma-check sa tamo, ma-check sa ninyo atong palibot. Ang una kanang T sa trust is transparency. Himong dayag. Mo na pag-anhin ako din hitag-as man kay dihang mga tanom, di man makita ang tuas luyo akong gipaputlan para transparent, pasabot makita. Kaya naa niya dito'y gahigda-higda sa luyo, di na nato makita. Transparency. Muna ako sang himuon ninyong transparent ang atong gipangbuhat dinhi, labi na gyud ang atong financial status. Kada buwan, kada adlaw mo report ko ninyo. Sa kada adlaw kining update sa slots. Kada buwan ang atong financial situation or kanang financial cash in cash out report. Basic lang, no? Transparent. Ikaduha, ang R, religiosity.
Kanang tanan nga buluhaton nga makapalambo sa atong relihiyong Katoliko, ako nang suportahan inyong mga organizations, mga ministries, mga activities, labi na gyud sa atong mga chapels. Mo nang duna nagyoy monthly mass ang atong mga chapels, dunay weekly masses ang atong mga barangay chapels, na atong barangay napili tag usa ka kapilya, musugod tani mga month of September. Gawas lang sa weekly mass ang Kugon, barangay Kugon o kaning barangay Poblasyon, kay dali raman nyo pag-anhi, but the rest of the barangays ato yung misahan og Sunday mass every week. Unya ang private chapels mauray atong dili misahan every month. Ana mga private chapels, religiosity. Unya ang unity, maghiusa ta, magtinabangay ta, walang iwanan. Ano? Nilingi ako na imong tupad na makighiusa ka nako. Ingna. Mao na ako sang gi-reach out ang ato mga LGUs kay ang simbahan makighiusa ngadto sa gobyerno sa atong LGU. Pasalamat ko sa atong mga barangay kapitan na active sa kaayo, supportive sa ato dinhing activities, labi na gyud ang atong present mayor, former mayor nga ato dinhing kuan karon present barangay kapitan sa Poblasyon. Nagpakita gyud sila og grabing suporta. Ang ato sang matabang sa atong LGU mao ang pagbinuotan isip mga maayong citizens. Ato sang himuo na kay makatabang sad na nila sila sad tabang nato dinhi. Unity, makighiusa sa ta sa laing mga relihiyon, ni may daghan dining mga religious sects, mga Protestants, bisan sa mga born again, Iglesia ni Cristo, unsa pa na diha, makighiusa ta, di ta makig-away, magtinagaay tag usbuad, nantika ang isda, atong tinabangay, og sila'y ma-ospital, atong tiwasan, di tiwason na tog bayad ba, kung na sila'y bayron nun. Unya, ang S, unsa man? Service, alagad, saway pagpangayog bayad. Muna dinhi karon ang atong mga sakramento wala nay presyo. Ang bunyag, kasal, misa, love offering, dili bayad kay dili pwedeng bayran ang sakramento, pasalamatan lang nimo. Pero kung magpa-special kag schedule, kaya naman tayo mga common nga mga schedule, magpa-special kag schedule, amo bayad sa kag special, imo man ang tinuyuan. Sa mga nahiubos man mo. Di ba naman tayo common nga bunyag kada human sa misas alas 10 sa Domingo, o diha ka magpabunyag, love offering. Nya magpabunyag man yung kag special, na kay rate, ikaw may nagbuot di naman na atong pagbuot. Nasa tay common nga kasal, Huwebes alas 7:30 buntag, common na nga kasal, love offering gikan sa piso ngadto sa 1 million. Okay ra na. Unya kay magpa-special man gyud ka, chargean kag special. Ikaw na gabuot dili na kami. Magmisa sa tagpatay, haya duha ka misa ang atong ihatag, unya ikatulo ang funeral mass. Love offering na. Unya kay maghaya magyud kag 7 ka gabi, siyam ka gabi, usahay pa duha ka buwan hayaon, tugka na lag uhong-uhong ang kanang kuan. Dugay kayong ilubong niya, magsige pag yung pamisa, charge na ka, ikaw may nagbuot Inana ba, no? Muna, ayaw pagbuot-buot, aron di ka ma-charge. Nya dahil kag bahay ba, ingon labo piling, anong paninglan mo lagi ta? Ikaw man sa gabuot Nganong dig ilubong na nimo ikaugma, di wa kay charge. Nimo mo ang gamusom diha. Onya, wala naman mong naglagot na ako. Nya, human sa service, ang technology. Moabil gitag modern technology. Mo na karon dinhi nagpalit-palit aning TV monitor. Maklaro ba? Mas moklaro gini kung mabutanganan na natong kada haligi og TV monitors unya ngadto pagyud sa gawas. Mao nay atong butanganan. Kani lang atong giuna diri.
Ana, nya naaptay mga palit pa ta dinhig mga kamera para sa atong live streaming. Nya nindoton sad nato, no? Nya karon sige na mogsugod pamaypay sayo pas buntag, sige na mog pamaypay. Ngano man? Wa man tay dagko nga electric fans, so magpalit pa ta og mga upat siguro ka Hili fans. Tag 300,000 siguro nang usa ana, no? Abot mga tingali, mga 10 years from now mataod gyud na nato. Technology ba? Ana, nya ang ato sang sounds, ato sang gi-improve. O di ba? Klaro-klaro na no. Kato pag abot na ko diri mura man to gisubawan. Karon mura na lagi ubo. Muagahad na lang panagsa, no? Sige lang, inay-hinay lang kita. Nya unsa may atong basihanan ani? Slots. Sige lang gid mo palit og slots. Kanang inyong 100 pesos nga inyong ihatag dinhi kada semana, kada adlaw, inyo ipalit dihag slot. 100 pesos ra man gina. Mahibong lang mo mudaghan na ning atong TV. Ana, mahibong lang mo nga naana ang atong hilipan, mataod na. Mahibong lang mo ang atong simbahan na aircon na. Hilas ba yan? Kung hilas ba ning paria? Wa siguro ay. Tanawa ha, ako mong taga-update. Kamo sa no, hinay sa kayo mong mamalit. Ang atong, ako pa din i-appeal, no? Ang Cebu, una pa ko musulti, kay trust Cebu man eh. Ang Cebu, ang sea is clean. Clean, limpyo. Tanawa atong palibot karon, limpyo-limpyo na ba? Ang atong sod sa simbahan, limpyo-limpyo na? Tanawang CR, hugaw pa. Maghimo pa tag bag-ong CR. Kay gamay kay atong CR, nya mura pag yung duwa-duwa. Ug mosuod ka dito, di na maabli. Dunay usa diha na disod, nya iyang gibuslutan ang ubos kay adto siya mo ginhawa kay wa nay hangin. May gan naagihan og laing mo gamit giablihan. Di maabli gi kasulod, maabli gi kas gawas. Unsam nang CR diha na tawan man siguro na. Ay, maghimo tayo og bag-ong CR niya, ha? Sige lang gid mo palit og slots. Anya, unsa man tong economizing. Pasabot ampingan nato tudlo magningkamot ang ampingan ang ato mga gamit kana mga lingkuranan ayaw ibusdak ang kanang ludhanan kamo sa nog mangluhod busdak yun mura bag nasuko spari ba ayaw tungtungis inyong tiil ang ato mga bangko diha aron ma-economizing ayaw dadas inyo ato nang gipang-abangan kay upata kapalit og bangko mamalit pa ta din higdaghang mga kanang monoblocks nga ato na gyud pero sa pagkakaron giabangan anato kanang tents giabangan nato maghimo gitag tent diha sa gawas kay purti man yung kugihanang mosimba gyud di man ta masuod sa simbahan maghimo gitag tent diha pero agad-agad lang ta sa slots karon nag-abang pa ta para lang gid na atay economizing ang B is beautiful. Wa di ta mosugot nga naay mo simbag batignaw. Lingya imong tupad. Ing beautiful ra ko. Matanan. Kinahanglan gitang beautiful. Unsaon man pag beautiful, mahigugmaon og kasing-kasing. Nya butangan natong order. Order ba mao na inig pangalawat og inig offertory, mulinya gyud, nya ighuman yung hatag diri. Muliko mo sa pika side. Why mo counterflow? Bawal ang counterflow. One way only. Ano? Kanidini center, kamo diha, anha mo mulinya sa center. Kamo dihang kilid, naa sa linyahanan diha ng center niya. Adto sa mo muliko sa pika side. Mga inanagod, beautiful man na tanawon. Nya di maglunggob, di magliho, di magkanang sana. Inilugay. Nana. Nga ang katapusan, useful. Ang useful. Magamit. Muna ka ng mga guba na to dinhi, ato na ng pangayuhon. Kung ang imong naong guba, atong ayuhon. Dili gumon. Pasabot, ayaw kiskisa imong kilay. Kay maguba naman noon na. Ayuha lang, limpyuhi lang. Kay mas nindot maginang original. Di ba?
mo na mahimong useful. Trust Cebu. Kining pagpahiluna nining maong mga prinsipyo gikan dinhi hangtod sa atong mga kapilya. Kay nga itong mga kapilya himuon sa natong beautiful. Mo na gibuhat sa namo dito sa San Vicente Ferrer. Tungod sa mga slat-slat, ang among mga kapilya dito, ang mga bati na nindot, ang nindot nisamot kanindot ang gagbayng kapilya ni dagko-dagko, ang dagkong kapilya ni dako pag yun. Ana, mo na gibuhat namo dito. Ato sa nang suwayag buhat dire ang ki palitlag slat. So karon ang atong slots mao ni ang update. Hinaut unta makahatag ni natog kalinaw dili kagubot. Ang God's reward and complete elation or grace katong akong ibayad sa atong obligasyon. Ato man ang obligasyon kay usara man ta kasimbahan. Katong 70,700,000 to ka slots nga tag 100 pesos na grace. Ang atong halin niabot nag 38,854, 661,146 na lang ka slots ang nahibilin. O palitan ni natog slot ang grace kada simana, layo rang 3 ka buwan, hurot na ni. Unya, kining atong para slot dinhi sa ato sa atong parokya dinhi Santiago, Compostela nga i-repair nato dinhi sa mga guba-guba. Ang kaluis Ginoo ang atong kumbinto, ubay-ubay pag yung guba, labi na gid ang atop. Unahon na natong atop karon naghimo patag bag-ong budiga diri sa kilid kay naidaghan kay dihang gitambak na dili angayan dihas kumbinto atong balhinon usas budiga nya reparon ang atong atop, reparon nato ang flooring aron na ma-useful ng atong kumbinto. Karon to pakaayo ato ng tagaan o pagtagad o katong paghimog CR dinhi sa simbahan, mga facilities. Ang atong halin sa Protection and Prosperity of Santiago de Compostela nga slot or PPSC niabot nag 2,744 na apay 97,256 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni siya 162 slot challenge kay 162 years na maning atong parokya nga 16,200 per challenge. Wala pa gini palit hangtod karon. Ang katong grace na 70 slot challenge nga tag 7,131 na ka challenges ang nadawat. Pakpakan na to, bahala gway na malit. Salamat kayo. Daghang salamat. Mga igsoon, ang kalibutan magkagubot apan ang magsunod sa Ginoo mao'y tighatag og kalinaw. Ang kalibutan mag-away pero ang magsunod sa Ginoo maghatag og gugma kanunay.